Tanaw na to na yung resulta ni sa loto be. Sa 649. 649 daray. 01 13 01 Oh my 13. God. Murag naman to kang tatay siguro ang tikit ng kipatan gapon. Tikit na ako na ko eh. Naalig si Ruan, Tracy. Sunod, 17. Sunod, 28. 28. Oh Ang my sunod, God. 24. 24 gapon. Ang sunod last, 49. 49. Hala, nakadaog si tatay. Ano sa ito pili premyo? Sus, 100 million. Hala, 100 million na eh. 100 million. Tay! Day, Aya, asa man si tatay day? nilakaw man to ya kay naa daw siya atuon sa lungsod. Sus, patad na santo siya gluto. May na lang namo patad og luto ya kaysa nangandaw makadaog luto niya way patad-patad. Kasi lagi kasugaro ganing tatay ay. Giingnan ako na siya nga di magsigig patad-patad. Sugarol gina kay siya. Aya, si tatay ay dito lagi na sa merkado ya. Di siya makagikantay nga. Sige ka pabuhabo nga. Sige ka pasinguan. Ikaw lakaw. Patad sa kagluto no. Sige kag lakaw-lakaw tay ba? Huwag ka mag-amping nga na imong lawas nga. Sus, masakiton ra ba ka? Ay, sus, pastilan. Mayan yung tao ni mo. Pag sige mo kuan ang kuwang lawas nga. Inday, palihog ko ka na ang kuan day. Napatad naman kong lutog dito sa lungsod. O day, mo nabasa sa uwan day. Palihog ko buwan na day. Bibi, Hipusan na ako hipusan ni kay sus, ako lay buwad ani. Ibaw biya ka nga ako giting hipos imong mga tinaya nga luto. Ay, sige, apingin na. Kaya bawa ka, wata ka siguro og buhay na sultan na. Unya, di ba pwede nga mukubra ka sa daog kung basa? Ha? Sige tayo sus, burbidag yung sugarula gini mo tayo. Oy, Ano sabi ka? Asa man dito mamasin? Di ba? Kung kanito ka pobre. Di ka pa sa una ko pinatala na. Anugo, nagkikundangan, kadako, nagkikugasto. Tay, nay pasalubong tay, pantay ba? Pastilan ni mo inday. Uy, pastilan niya akong kinamanghuran. Ay na lang pangayo pasalubong kinadaga na kasi pinangayo na akong panasalubong. Igo na ginipatan na kong gluto akong kwanta, 50 pesos. mao na diha tay. Imo na gining gisiguro. Oh, ikaw siguro ang taong tago na ang pingin na kay susbot pita pa rin ka mo to. Ay siguro mo daong na. Unya ako mukaon sa kong paniud to kay galaing lawas ko na mainit ako ginabuntag. Sige ka dito sus, tanawa lagi buhat ng gidikit kong kaon. Ya, kanang. Ano ikaw may gatago ng ticket ni tatay ya? Daan pa man gid na sa una god. Nga kana siya ako magitig-hipos na niya kay dahil no simpak ko uy makadaog na ini kaog na. Nya sus at takiho na niya masikit no na kung tatay mamatay na. Wala tay tatay. Oh my God. Unsa man tawag ka? Tupag kaya. Oh, og sa kuan pa abrid bain ba sa utok nimo gamiton kay mamatay no simpak ko makadaog. Wa sulti ni. Mawa na no tay tatay noon. Sige na. Sige ya, kaon sa kuya gutom man kuya. O sige kakaon na. Kuya, di ka maniud to ya? Oh, unya ra sunod ako. Ah, sige ya. Sige, padayon. Sus, baita. Tip sige pata daning luto. Pero matay no ako sad.
nangandoy gid ko nga mupatad sa tako ani luto. Saan man nga gusto ta kong mangandoy ba nga makadaog sa tako. Sakto sa tong ingon Inday na nga. So pagdaog na to, daog talag way patad-patad. Lain na. Sus, naunsan man yung tao ng mga balita ng butang ni Jaryo eh. Malipay ta kamo pagbata na to ang balita pod. Bati kayo. Sigig uwan ng Cebu, ang silingan. Mao hinuoy na lusnag. Bati ang ining balita. Sus, mao gini nakadaot sa atong demokrasya aning atong kalibutan. May pay tan-aw na to na yung resulta ni si Loto be. Sa 649. 649 daray. 01 13 01 Oh my 13. God. Murag naman to kang tatay siguro ang ticket niya gipatan gapon. Ticket na ako ko eh. Naalig 01 13 sunod 17 17 sunod 28 28 Oh ang my sunod God. 24 gapon ang sunod last 49 hala nakadaog si tatay tanaw sa nato Philip Premium sus 100 million! Hala! 100 million na eh! Kada ko! 100 million! Day! Day! Asa mas tatay? Nasa luyo. Nasa luyo? Daog. Saba! Nakadaog si tatay na siya yung patan ni luto na gapon. Ay, saba niya. Sus, ang problema ni Day. Kung saan na to pagpasabot si tatay. Kung saan to pagsulti. Nga masakit to na na niya. Sus, atakihon niya siya ni kidako na ni kantidara. Kana ya. Mas maayo nun niya kay tunga kaya. Hoy! Badlungon ka tanang mga gasa ganing tatay ikaw ganing kakaon niya magampo kang matay wa mo kay batasan nakaka. Pinangga kay nato sa tatay. Unsa una to pagsulti ani niya? Ngan kadaog siya ani iyang lumiro nga. 100 million. Saan kaya sa? Sus. Mamatay pa gina siya basta takiho na patay gina siya pagkuha na ning daugan niya day. Ayo ani day. Ay nagsaba-saba sa tatay ha. Ay, husto. Atuon na itong usa ka pare. Kay ka ng pare. Maing magkaina mo. Diskurso. Alaro sa simbahan. Maing magkaina siya mo. Muhanay sa mga tao para maminaw. Dili siya ay nanay siya pagpasabot. Kana ya. Nice idea. Good. Nga, ligaw-ligawa sa tatay dito kay atuon ako ha. Sige, ya. Ako'y bahala ni tatay ya. Ay, pagsaba ha. Sige ka na. Pader! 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 Yuhu! Pader! Oy, unsa may ato? Pader! Uy! Tugsok mo na. Unsa may ato tugsok? Pader! Ini alagi ko Pader kay importante kay akong tuyo diyan mo Pader. Unsa man ang tuyo kay importante ba? Akong tatay Pader ba? Oo, ano may matatay day? Sama kanang nagliso na ginawa kay pagkumpisalon ra ba na? Sure na Pader. Sama Amin si ko Pader. mo chokok na mo raman ako dapat mo amin mo totoo tugsok. Lingkod sa ari. Ako mo makatarong tag istorya. Pader. Oo. Ani mo guni siya Pader. Sa akong tatay ba? Oh. Ni patan og luto. Oy, hilig sa di mo tatay mo patad og loto day kay. Oh. Pareha gid mi ani mong tatay kay ako so siligyan akong patad anang loto totong tugsok. Di man kag daghan na kay dahil risk kong binto. Marang pila na nakasa ako akong ticket diha. Ang uban anang pinatan ako kinuha ra nako sa sibot ba. Ano bungo sa uko. Ipatan sa dekana Oh, di patad ko ana. Ay nasod karon walang di ko daog-daog. Marag di malas jud kay ko anang luto-luto goro. Sus, ginoo ka kaon nimo. Balik ta to imong ano man imong tatay day. Pader, ako ang amahan si tatay. Pangadyanan na. Dili lagi. Pasasak Pader. Oh, Just just di ka nang
So, ipatad siya luto gahapon. Oo. Unya, sus, balaka ko padir kay nakadaog man siya padir. Nagadaog yung tatay? Nakadaog yun, karoon pa yun padir. Pastila. Pagkasurtiha, ginog, ikaloy-an, Diyos ni Tasan ba? Maulig yun padir. Sa mga anay, anak, nakadaog mo tatay, arim ka dere. Ang akong nakuyawan padir, wa pa to nako pahibaw kay ibaw biya ka to ng tatay nga. Doon na to na diferensya, masakit to na kay siya sa kasing-kasing ba. Nya, akong pahibawon kalit kay ang iyang nadaog padir. 100 million! 100 million? Oh, Pastilan! 100 million? Pagkadakuan naman yung tao ng kwarta katutong tugsok. Uy, sus, kaya ako'y makadaog na tutong tugsok. Murisign ko dayon sa pagkapare. Kaya kipilan yung tao kong misa, aning simbahan yung tao. Uy, ang misahan ako. Mga tog na ng uban. Ang uban pagtabi ra. Napay ka ng kanang matintal patas paa. Nagkalawat ka ng kay diri ba? Pastilan, in town. Kay ako makadaog lang dyan, anak. Tutong tugsok. Pastilan, mubiya na dyan ko ani kumbento in town. Sus, magkuan na lang ko. Kanang travel around the world ba? Pas, tutong tugsok kanin. Hindi anak ko tutong tugsok. Uy, sa ka tutong tugsok. Gipulaan ako sa mga madre. Uy, nangulay mo rin nagigamit. o sige gamit. Ikaw, pataka ang sa kagstorya. Imo dyan ang buling-bulingan akong huna-huna nga kanang unisyente kayo. Wala, oy, gipulaan ko sa mga naong ba sa Madrid dere. Kay sige, may kita-kita adlaw-adlaw. Nagmurang hapit na may magkabaylog naong. Ayaw na sa mga ba? Balik sa tasa kong tatay padir. O uday, kung saan ako ito pagsulti padir kay sus, atakihon to mamatay. Tuwa na ko'y tatay, pinanggar mo kayo na mo ang tatay. Grabe sa ginoo to tutong tugsok. 100 million. Sus, taong kanindot ba yan ang kwartaha in town. Sus, lagi ba? Ang saon gani padir? Ang saon lagi pagsulti lagi na ko ato padir, naglibog ko. Mao ni duol ko ni mo. Aw! Mo din ang kalibdan. Mao gani. 100 million tutong tugsok. Nya ka nang, ani na lang. Ani atong baton ha. Di magkakastorya si mong tatay no? Oo. Ako lang istorya si mong tatay. Sige padir. Ako'y bahala niya pasabot. Oo. Nya, asa ganito niya. Ako, una lang ka dito sa inyo ha. Asa ganito dapit niyo ha. Neso na unsa biya des padir. Naaluyo aning imong kumbinto. Oo. Sabot na ka. Ikaw na itong usahay makita na ko dito sa may koral no. Kamukatkat malilis madre. Oo, sabi. Ikaw dito niya. Ano lang ha. Una-una dito sa inyong balay. Kay mo apas ako dito. Ako'y bahalag pasabot si mong tatay. Oh, sige padir. Para mabuhi pa na. Kaya kung di na mabadag buhi, di pangajian na to largo. Kaya ang 100 million. Sus padir, tarong ba kay? Una ko dito kay basta paabot ang tika ha. Oo lagi, pabot ako dito kay mo apas ako. Oh, sige padir. Kay sulbad pamangganin na nimo nang nato kana pa ka akong tatay nga. Oh, mata pa. Ayaw na ba? Kasi may diferensya. Di kay isus. Sige. 100 million, tugtog ang 100 million. Buhi ko ay unsam tao kay Sus, apa ka kung makadaog ng 100 million, no? Pagkadakuan, kwartaha, ganoon. Apas man ko atong tutong tugsok, no? Dalon yapon ko ni kay katabang man ni. 100 million ang taon. Day! Namusta ya? Yato ni mo si Father? Oh, dito na ko gikan day mosunod na to si Padir. Hindi ko di ay saba. Amas tatay. Naara dito sa liyo. Oh, nabis Padir ang sunod. Abtik is Padir kay nakibawam siya nga nakadaog tatay ng 100 million. Apa din? Padir, may kinakasunod ka. Likod. Ikaw pa ba? Lingkod di ba? Huwag ka matagbaw sa Madrid ha? Lahi man ganun siya. Ako pa yung manghod. Ay mo ning manghod. Ako pa yung manghod. May gisigihan mo Bless kisnipe. po, Father. Bless. Sabi na Padir. Asa man tatay ni mo ron? Na dito Padir. Ako sa ato. Tawag ka kay ako pasabot. Kanang, kuya, ako lalay adto. Sige Padir. Kay murag naglaing ginawa Padir mo na. Ay, Usama. na si Father tay. Ha? Na si Father, na siya tuyo ni mo tay. Naman na si Padir. Dali na tay. Dali na. Uy, tay. Lingkod ano? Ayo, Diri ka tay. Anak. Dili na siya tugtog-tugsok. Ayaw, diri ra ni akong manghod. Ay. Nasa nasuroy man pader. Nasuroy jud ko di. Ito ang akong kalagad mo pader. Ay, nasuroy ra gyud ko dire tay kay kana. Oy, pamina di ko tay kay. Taon. Salamat pader kay nasuroy po nino ka naglobo mo gumais kay magpagaling ko. Lami kayong kape sinunog anak tay. Makawas panuhot.
Uwa di kay misa ron pader. Ha? Awa gyud ko misa ron tay. Mabali unsa may imong tuyo deron diha nako di Oh, kay. sa pagkatinuod lang gyud tay, naa gyud koy tuyo nimo. Ano ba? Mahitungod anang luto tay ba? Oo, mupatad ko ana pader oy. Magpatanan di ka na tay. Sporting lugayan na akong patan ni ana. Ay kini mga bata nako wa pa mataw. Pader. Mga anak mo patan nako anang luto. Pamasin ba? Oo, Pamasin. sakto gyud tay. Ako tay mupatad sa ko ana tay. Uy, Ha? Mupatad sa DM ka anak. pareha ta tay. Kaya na. Ibaw lang gyud ka tay. Kung makakita ka dito sa kumbinto nako. Oh. So pila na kasako akong resibo dito tay. Na kinahibawaan ka nang mopalit ang resibo kay murag dako-dako na yung galin ato tay. Ako nangita sa gani ko. Nay akong anak mo tigtigong duplicate. Duhak sako na na sa balay. Basta lang tay. Kung Pareha kinakanan gyud. mo ko diri kay puti ni kanang papel lang akong balay. Oo. Magitay ka nang bitaw tay ay kanang balik ta diri tay ba kanang. Oh. Ingani tay ba? Example tay. Kanang what if tay makadaog ka og kanang luto tay. Oo. Nya kanang Example raman na. example example example. Mas mitahag na Oo. example. Oo. Ingani tay ha. Tagaan ka kahigayunan tay nga kanang makadaog ka sa luto 100 million. Sus, 100 million. Example example na. Example na ni siya, Oo. pader. Example na siya tay. Ako gihana, pader. Unsa may buhaton nimo ana tay sa 100 million. Ug makadaog man gani go palitan na kay pati na magina kong dugay ang pata ni ana. Oh. Ha? 100 million guna. Oh, 100 million oy. Oh, nya. Pas lang matinuod na pader. Ang pasta kay ug ako lang pader. Sultian ta ka sinuod pader. Ihatag ko na nimo ang katunga balig 50 million. Ihatag ko na nimo. Ihatag nimo na ko tay Ihatag ko nimo pader. ang 50 Ang 50 million. Ihatag ko kanimo. million. Oh my God. Pader. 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 Ayun, masisisod! Tusok! Pader. Patay gid tay. Patay. Pader. Patay na gid pader tay. Patay ko! Ikaw din! Sige mo ka manipayon! Sige, ginisisyon sa... Tabangan ninyo! Pader, pader. Wa na gid pulso tay, wa na pulso. Patay na gid tay. Pader tay, patay na gid pader tay. Patay man! Example na may nag-iingon, di ba? Example, pananditan na Tay, nag-iingon pa din. tay, patay na. Tay, tay, gahapon ko tay, ipatag kag luto tay. Nakadaog ka tay, 100 million! Pa! Tay! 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 Patay na sa tatay na Kuya, Ha? tunga ta kuya. Tay! Ito nga na! Tay! Tay! Kuya! Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.